Ata Mapit! What's up mga kasawang? It's me again, Untoy, and welcome back to our channel for today's vlog. Mga karon sa Lorenzo Tan, kay maghatod mi og wheelchair. No? Akong kauban karon si Ate Maureen Tabunong. Si Kuya, tagalan mo ya? Jumar. Si Kuya Jumar Kanama, tapos atong mga pastors nga nasa likod. Kaway-kaway mga pastors! Silang Pastor Ligamon, si Pastor Angaw, Pastor Flor. Oh, sila. Ito isa si Pastor na repon na day. Oh, sila guys atong kauban karon maghatod. Oo, team KKP, team prayer. Oh, maghatod mi karon og wheelchair, no? Kini nga wheelchair programa na siya, free wheelchair programa na siya sa karon nga administration ni Mayor Ben Kanama, kauban sa mga konsehalis. Kauban si Vice Mayor Tito Resina. So, Pastor, kinsa atong tagaan dito sa Lorenzo Tan, Pastor? Pastor? Si Juan Kanama dito. Kanama nagapon na pwede eh. Oh, Sotiro. Sotiro, Kanama. Oh, Sotiro Kanama. Muna ito tagaan. Oh, so muna mong tagaan karon guys. Napami karon din sa City Health Office. Oh, tora. Kaya mong gikuha ang wheelchair nga mong ihatag karon sa among beneficiary. So unya atong asayran ang pamahayag, no, sa pamilya or mismo sa beneficiary nga matagaan ani nga wheelchair. Anjek ngalan si Tatsu. So nanami karon din guys sa Barangay Lorenzo Tan, ato nakita din yung LTMPC. So dinhira ding dapita guys, oh. So nagauna na si Kuya, anak raman din siya sa tagaan da eh. Oh, dire na. So mo ang dalan karon, no. Hi te. Hi Geraldine. Sige ba? Ani may maghatag ng wheelchair. Wala ka naman yung balotron. Nagapon. So, ay sabi ha. So mga higala, namin karon din eh, no? Kita natin sa likod nga, ilang gidayungan ang mga wheelchair para atong ihatag sa atong beneficiary karon nga kanamara po na yung padayapito. So guys, ngayon po nakitaan din yung mga bata, no? Nga nakaroon din eh. Come on guys. Muna ang wheelchair nga itong ihatag karon. Bata! Si ate. Hey, bayong hapon! Yan. Ama na si Tatay Sotiro ya? Imong papa? Hapon! So, ilan ang kitang guys. Ang takon nga kita sa dyan. Lunes pa ko nakole. Pila sila kakon dito sa hospital ko? Anong kadlaw? Diyan ngalan ni mo te? Ha? Inara Kanama. Ano yata ng Mayor no sa iyong kaliwat Kanama. So pero Kanama. So magbuhati yung mga pagkampo. Diyos siyang lawas. Apan salamat po bumalik posible kanimo. Kay ikaw o Diyos ang tagiya sa among kinabuhi. Salamat Lord nga magpanalangin uban sa buong pamilya. Bakit ito yung pangalan ni mo te? Inara Kanama. Pila edad mo te? 62. Ikaw ang asawa ni Tatay Sotiro. So pila edad ni Tatay Sotiro te? 71. So pila naman ni katuig niyang gibati niyang sakit? Sa iyang sakit? Acute ulcer. Napod siya sakit sa anang baga niya na. Yan ang sa ultrasound niya, baga ka ng patay. Patay. Sa atay. Pila na ni katuig niyang dala-dala? Wala pa ba tubig niya. Sige naman pa-check up. Sige naman siya sa sinungganan. Hilab-hilab lang yan tiyan ba niya. Sige man pa-check up. OPD, dahil nalugay. Out of town si Dr. Tilaw. Dito na po sa MMC ni Dr. Tagalog. Oo. Dayon, naman si
si doktor para makita yun, admit siya para ma-ultrasound. Gayon, sige, may balik-balik dito, naka-admit pa may March Jane. Yun, di man po gihapon taga ang doktor sa, ng tambal sa doktor sa March Jane kay laboratory. Gikuan mi niya og endoscopy, so wala man ko kapukuan sa endoscopy kay wala alanganin po ko. Kwarta. O dili sa kwarta kanang murag daghan man gud murag testimonya po na murag mag-trigger niya nun kay matandog ba kay acute man gud na ulcer po no. Di akong yangyo si Dr. Tagalog napabay laing laboratory nga sunod ana. Tumingon si doktor na aman kanang abdomen CT scan. Ni araon ta pud sa Osamis pero imong manggod siya dili siya ka sure nga makita gyud sa abdomen CT scan ang kuan result. Basin ko no, mag-forward lang ko ng gihapon og MRI. Atong dito jud ko yung pabor sa MRI, na MRI gyud ni siya. Atong murag May 20 kapin na to di ko ka ano Last year lang? karon lang nila. di ko sa pista diri sa mua. Dayon, ang result ni ako ni ang suman Ano sa isa? cancer sa tumor niya. Tuon. Sabot ni doktor. Kung sa inong dante, anong nakainana sa to? Murag, Sige, pas mo. Ano? di mo po siguro. Ang umot kayo, mananagat ng muli sa una niya. Bawat kag managat, na stranded ka sa kuan. Oo, Then, gutom. inumsad siya, nasigarilyo pa siya, pero sa iyang pagsigarilyo, 1997, nag-undang na ni siya. Pero siyang inom-inom, medyo ning lahilo na po siya gamay, dili ng pareha sa atong barkada siya nga seeking magpakuan. Ayun, dinhi sa balay raw siya. Then panagsaog na amang ganit mga birthday, ora na niya kuan. Inom. Kay inom og daghan. Dayon, mura gyud nahitabo ni dayon. Kung iyang gibati siya. Kapila siya na ospital, te. Murag Kaya nakahiga yun. Kaunom na? Ito, Karon lang tuiga? Sige, Sa sige magbalik-balik. oh. Abal September dapit na admit mi ni nakita na tong iyang December. Nakita niya kay pwede naman ta to sa bulan sa September. Pag December nag-admit mi, pag February po nag-admit mi og March Jane. Then pag April admit mi og MC. Pagka May na ang ani na nga time na kuan May. naka MRI na siya. Itong amo na po siyang gi-admit. Nung Pero nakita- bago ra gini siya ga wheelchair. Gamit og wheelchair. ani na lang kay naamay ni gi kuan padala atong gipahulam atong naay ang baliana sa kuan asawa sa Amerikano. Karon ra yung tuiga siya gat sugod og wheelchair. Oh, karon naman mga kuan pa man. May hinapos? Oh, ani namang mga wa pay duha ka semana ni ga-wheelchair man. Kay magbakler man ni siya din. Karon maglisod na siya baklay. Karon nga matulog adlaw dili Lisod na siya baklay. Kung sa iyang gibati palain, te. Kitulo? kana rin yung sakit sa tiyan. Isa tiyan. Ining. So sige siya magpislit. Karon lang nga niya gikuan. Kanang murag mo relax man kuno iyang kuan din. Basta pisliton. Stop man usa nang iyang katong paracetamol nga kanang dextrose nga Ano naman? para sa iyang pain kay pa relax usa kay pa-relax niya. Sa iyang dextrose na isagol tambal nga para sakit. Oo, nag-dextrose. Kumanamin niya ani nag-dextrose o vitamins nga duha ka buok. Katong tag 1,007 kapin ang batol. Diyan na po itong may isa ani nga ato amino. Kada adlaw gina siya, ma'am. Murag ikatulog adlaw ni mama karon nga kuan kay Dapat magmahorot siya, poli na pod. Ana. Okay. Nagkuan man gud to siya atong follow-up check-up mi ingon si Doki kay atong nagdoktor mi nagmubo yung hemoglobin 4 na lang mo nga nag-abono na mi og 4 ka bag nang pag-uli na mo nag follow-up check-up mi to 19 magdoki nga mas maayo pa
dextrose na lang na siya sa balay, ipadala dito sa iyang clinic kay siya mo ganito ipagagala o sa kanang komportable nga sakyanan. Kung nakahulami sa kuan, rescue, murag rescue man siguro. Sa city. Sa city. Nakaulam mo sakyanan. Libre ra. Makakaon pa rin siya. Te, pila anak ninyo te? Pila ka buok? Ito ka buok? Unsa man ni natanan ninyo ni? O nang gabi nyo ng uban? Inyo na, kanina man lang ulit. Isa na lang na bilhin mo dere. Unsa may pangitan nimo pod? Ako na, uma-uma. Si tatay, unsa te pangitan ni tatay mag Ano karong nagkuhan na siya, nahuman siya retire sa LTMPC, kay LTMPC man siya ng trabaho. sa una. Pag-retire niya, ride na lang siya, kuhan, motorcycle, ride car, Igun sa sila ni Mayor te. first degree kasi. First degree kasi sila Mayor. Ano yan siya ni Mayor? Wala pa. Naka-anhit so si sir, ato pa mang murag, buwan na. Bola na ron. Sige pa Ano siya siya? lakaw, sa balik. Ano na lang te? Unsa may nadawat niyo gikan sa city te? Daghan oy mga assistants ka ng mga panginahanglan anak niya nakatabang jud kay naka-process mi og food assistance ito among giadto MRI nadugang na lang mi kay Medical assistance naka-pa-assist mo sa AX. Sila yung nadawat. Food. okay na Okay na. karon murag magplano mi nga mag-avail mi kay Para ko na po niya. Food assistance primero din. So ano na te? Kaning unsa pa lain te? Sakyanan. Provide mo sakyanan. sakyanan That na kay- pa MRI mi padalhan mi dito og ambulance illegal man mi Ay, ligan. Dalhan mi So libre to. libre Nagkaroon po nga wheelchair. wheelchair na po dayon. Ako lang di ay salamat kaayo sa ato ang City Mayor uban sa iyang mga opisyalis sabi ninyo nga mga magbubuhat mga pastor na napoy pastor na ni ari diri sa mga pag-ampo and sa mga financial kay nag-abil jud mi sa mga sakyanan. Sige balik na mo dito. Dili na mo dugay nga makuan ang mga ilang pagtubag. Dali action agad. O dayon labi na gyud sa taga CHO. City Health Office. Oo. Diri sila atong miaging Biyernes kon siguro to. Dayon nanawang nagkuan man sila nga pwede ra sila tawagan. Wala man migoy midwife, awa man mi nurse nga nadala pud para pag kuan ni Dr. Tagalog. Iinan ta kong Dr. Tagalog nga. O, makadala mi og nurse gyud. Ubanon Mas ninyo. maayo, Oo. mas maayo kay may instakan. Kurado man siya kay basin kung ma-dehydrated na pud siya. Nadala na ako, wala pa ko yung nurse. Mako nga, naglisod man ko, na ay midtik naman to kung pag umangkon, na mako ang tawag na lang yung balik sa taga si H.O. Tubag mong gusto gianhin nila. Gianhin nila? Bisita nila si Sir Oh, Friday. bisitahan nila. Kauban si Doc? Unang-una si Duki din paggawas paggawas na mo ito sa kuan. Paggawas na mo sa Economic Hospital na si Duki. Nagdala og kanang kuan, vitamins. Ayang gihatag diri. Then mo to nga napaluapan na lang po dayon nga na taga si H.O. nga natawagan na mo nag-ayo sa iyang dextrose kay wala man mi nurse nga nadala may nakontak nga nurse kay asa man jud ko mo paingon nga naapod ta si Chares wala po pa ko kakuan kay mukaaw panalsala naman siya tuyo Layo. na ingon man jud tong taga health nga action agad ng yung pupuno sila bisan ko lahi nga adlaw mo assist tabang jud sila kay programa man lagi. Salamat jud ang programa ni Sir Ben niya. Ato makita man jud sa una wala mo birni. Karon sa nagkalain-lain nga pamaagi, pinansyal, mga pag-support nila sa mga inani kay bisita gyud sila. Salamat kaayo hinauta ko niyo. Panalangin kanunay. May pasinagtanan gyud sa tibuok. Nato nga lungsod na
ang gid nato kanon eh. Salamat jud pud sa mga pastor di ay. Kay bisan o nga dili lang kay naglantaw sila nga relihiyon ba. Walay gipilit nga relihiyon bisita yun sila kay malipay man kay siya makadungog siya kay mga taga-ampo. Kaya di naman siya kasimba. Just doon po ni si tatay sa una po te. Oh, kada Domingo man magsimba kay kuan man ko alagad man ko. Wala ko sa simbahan. Ngayon na konse ate. Kani Ayun. Vitamins duha. Then katong amino na po din paracetamol. Agi na lang dito. Ayang pain reliever para gyapon si Duki para siya nga dili siya murag ma-immune ba sa tambal. Yan na lang kung sabon sa disease. Wala na siya Pero kada adlaw gina siya mag-dextrose. Oo, gikan katulong naman rin no. Katulong adlaw ron gikan pagkuan kay hydrated man siya. Kaya tambal, vitamin sa perimeter. Hindi tabon na tanan niya mo vitamins discuss na to yung bato niya kay vitamins ani niya bato man ipinata na ba. Salamat Salamat, kayo Tia. mga ato sa amin. Hoy, alis na sa muli saging. Ayun. Nay saging. Ay, nay. Nilungag na saging. ay na kanang Dere sa. Dere sa ba. Ikan dito ha, makabusog ka rin. nang-snack na po dito. Salamat na kayo, ikan dito. Salamat Okay kayo. na, okay na, susunod. Maninagid ko balik. Di ba dito mo ko nagsiyara to una? Oo. Dili. Uy, kaila kayo sa ang inahan, ani. Pastor mo eh. Stay strong. Ha? Manalag eh. Wala mas pila der. Siya. Total. Oo, mas pila. Baka na siya rin ulit. Ay, baka na ulit. Siya may pira po. Yan siya. Kadapon siya. Giuban lang ko nila ba kay ina sa mga tudig ito sa wheelchair din to umuban ko ni sila yung sultan na mangod wag nagol uban lang ko apa sabi tiya ha keep strong laban lang laban tay Abay bata. Sa mga mga higala no, ang pamahayag sa asawa ni Tatay Sotero Kanama. So grabe ang kaagi ni Tatay eh. Di masayon. So ato lang po siya iampo mga higala nga mahupay ang iyang kasakit nga gibati karon. So kini among paganhi dinhi sa Lorenzo Tan sa pamuyan nilang Tatay Sotero Kanama inline sabdi sa KKP kung kasakit kalipay pag inunungay program ni Mayor Ben kauban sa mga opisyalis headed by Vice Mayor Tito Ricina. No, okay. Tanan nga mga kwan sa Tanggob, sakit man na, nagdaot, birthday patay, amo ginang atuon, amo ginang duawon para fair. So mga mga higala, daghan kay salamat sa inyong paglantaw. Hope nga inyong i-like, follow and share and subscribe my channel. No, para mas ma-update pa mo sa pa na akong mga videos nga akong i-upload po. So thank you. This is Unte Restaurador Una, ang Ginoo.
Salamat.